Egala kamo sta may buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes karon pit sa 29 ni buwan sa Disyembre ning tuiga 2023. Sangan sa to station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B. ang matud sa Hanay sa Balita sa Lasyate. O karon sa ulohang tudling sa itong mga balita, Iligan City Joint Task Force may inspeksyon sa mga establishmento nga namaligya o pabuto, pipila kadlaw sa dilipang bagong tuig. Dakong pundo igahin alang sa mental health program sa mga tulungan. Wala pa na consolidate nga mga jeep gitugutan makapamasada sa pipila ka mga ruta hangtod sa bagong tuig. SMNI gipangayo sa Court of Appeals nga magpagawas og TRO batok sa 30 kadlaw nga suspension order nga giisyo sa NTC sa ilahang network. Kapin 500 mil metrico toneladang imported rice moabot karong bulana og bulan sa Pebrero. Korte Suprema sa Amerika, wala ni Oyon nga ma track ang immunity case ni Trump. Balita sa kinabuhing Kristohanon, Burkina Faso, nagpasidaan sa mga gipakatag nga propaganda sa mga jihadist. Kini ang uluhang tudling sa tumabalita mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa dial sa inyo mga radyo. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved not simply dictated King James version sa Angkor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye ni Atu na kalabay adlaw usa ka hiniusang task force nga gilangkoban sa mga representante gikan sa Department of the Interior and Local Government, DILG, Philippine National Police, PNP, Bureau of Fire Protection, BFP, Department of Trade and Industry, DTI, o ang Local Disaster Risk Reduction and Management Office, og City Local Government Unit Business Permit and Licensing Office PBLO nagpahigayon og inspeksyon sa Iligan City agig pagsunod sa DILG numbered memorandum nga nagsubli sa guidelines sa pagbaligya, paggama og pagapadapod o pagamit sa mga pabuto ang inspeksyon gitumong aron na masiguro nga ang mga negosyo o establishmento nga nagsunod gayod sa mga regulasyon nga gilatid sa DILG bahin sa pagbaligya, paghimo, pagapodapod o paggamit sa mga pabuto ilabi na sa pagpangandam sa so maabot nga pagsugat sa bagong tuig atol sa inspeksyon hingpit nga gisusi sa task force ang pagsunod sa mga vendor sa gilatid nga mga giya lakip ang husto nga pagpermiso uh, nga lakang sa kaluwasan og pagsunod sa mga detalye sa produkto. Naghatag usab ang team og uh, impormasyon og tabang aron masiguro nga ang stakeholder hingpit nga makahibalo sa mga regulasyon og mga panudlo sa kinatibuk ang pag-inspeksyon sa hiniusang task force gitomong sa pagpalambo sa kaluwasan og paghapsay sa publiko sa komunidad pinaagi sa pagpatigbabaw sa responsable nga pagbaligya o paggamit nga gikatakda sa DILG Memorandum Circular Number no. 27-105, 27-168, 2018-216 og Executive Order Number no. 28 Series of uh, 2017 nga gi-issue aron subling mahatagan og mas istrikto ng mga regulasyon aron ang duga nga kaluwasan sa publiko kahapsay o nasudnong seguridad o nagpausbaw sa mga kultural nga tradisyon. siguro ni Senate Committee on Basic Education Chairperson Serwin Wayne Gatsalian nga doon ay igahin nga 210 milyones pesos nga ilalom sa 2024 nga national budget alang sa pagpatuman sa mga programa o advocacy sa mental health sa Department of Education, DepEd. May numduman nga unang nagpasaka o balaud nun si Gatsalian o 160 milyones pesos alang sa pagpatuman sa mga programa sa mental Mental Health. Base sa datos sa DepEd, mil 686 na ka mga magtutunga ang nagpakamatay sa tunga-tungang bahin sa school year 2017-2018 o 2022-2023. Samtang 7,892 usab ang misulay nga magpakamatay. So malapakanggat sa liyan, may nung danon nga matutukan ang pagpaligon o epektibong pagpatuman sa mga programa sa mga tulungaan alang sa sa mental health. Gipakita sa mga international large size skill assessment ang taas nga ihap sa mga insidente sa bullying sa mga tulungaan sa nasod. Subay so sa pakisusi sa senador sa datos sa 2019 Southeast Asia Primary Learning Matrix, may gawas nga mas daghang mga magtutunga sa nasod ang nakasinati og pagbugal-bugal, aggression, violent og offensive behavior kon ikumpara sa ubang mga magtutunga sa habag gatang silangang asya bosa gidoso ni Gatsalian ang pagpasaka og nasung balaud noon sa Basic Education Mental Health and Well-Being Promotion Act Senate Bill number no. 2200 aron himoong institutionalize ang school-based mental health program nga na sa katapusan o ikatulong pagbasa sa Senado ang nasung balaud noon ni ato nakalabayng bulan sa Septyembre Pagatugutan paghihapon nga makapamasada ang pipila ka mga ruta sa mga tradisyonal nga jeep nga wala pa nakakonsolidate sa ilahang prangkisa karong bulana hangtod sa Enero 1, 2024 sumala pa sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, LTFRB. Sa kasamtangan, base sa dato sa LTFRB, ana sa list dan sa isinta na sa mga jeepney ang nakakonsolidate sa ilahang prangkisa. Ang LTFRB board usab maoy motumbok sa naasawing mga ruta sa gikatak ng period usab sumala pa sa LTFRB nga giisyuhan nila o syukos order ang mga operator o driver nga dili pa nakapagkonsolidate Una nang gisulti sa si mga otoridad nga mamahimong mawad-an og permito operate ang mga tradisyonal nga jeep kon mapakyas kini sa pag uh, sa ilahang tagsa-tag sa kaprangkisa sa iniusang prangkisa lamang sa ilalom sa kooperatiba o korporasyon sa gikatag ng deadline sa Disyembre 31 ning tuiga 2023 isip kabahin sa Public Utility Vehicle Modernization Program samtang sa bahin usab sa pipila ka mga transport group nagpasid an kini sa posibleng krisis sa transportasyon kuno galing persahang ipaundang sa pagpamasada ang libuan ka mga tradisyonal nga jeep sa mga kadalanan tungod sa kapakyasan mag-consolidate Human ang gipasakang 30 kaadlaw nga suspensyon sa National Telecommunications Commission NTC batok sa Sunshine Media Network International o SMNI ge pangayo kagapong adlaw sa kampo nini ngadto sa Court of Appeals nga magpagawas so og temporary restraining order TRO nga temporaryong magsuspende sa nasoing kamanduan personal nga miduaw kagapong adlaw ang legal counsel sa Suara Soga Media Corporation nga gioperate sa ilalom sa SMNI nga si attorney Mark Tolentino sumala bakang Tolentino nagpasaka sila kagapong adlaw og petition for certiorari mandamos with a prayer for injunction injunction TRO tungod sa pananaw nila nga dili na sila mahatagan o kahigayon ng mga tarungan aron ipanghimakak ang mga pasangil nga gibato-batok nga to kanila punto ni Tolentino ila nang gitugyan nga sa NTC ang ilahang authority sa kamara nga nagresulta usab sa pagpagawa sa naasing suspension nagtuosab nga ang penalty nga ipahamtang batok ngadto kanila sa NTC ang wala muagi og insaktong proseso Gipamugos pamugos pa ni Tolentino nga giabuso abuso sumala pa sa NTC ang ilang gahom nga gisunod niini ang panawagan sa kamara nga suspindihon ang prangkisa sa Suara Sog Media Corporation gumikan lamang sa pagbutyag sumala pa nini sa mga sayop og dili insaktong impormasyon tataw sumala paniya niya nga ang bugtong mandato sa kamara nga motabang sa paghimo og hulga og dili aron pagpahamtang og penalty sa pagkaroon wala pa'y tubag ang intisim ay tungod sa naasoing hisgutanan. Mukabat sa 500,000 metriko toneladang imported nga bugas ang gilaumang mudangat sa nasod sa dili pa matapos kining tuiga sa 2023 hangtod sa bulan sa Pebrero sa sunod nga tuig. Gibot yang ni Department of Agriculture under Undersecretary Roger Navarro, Officer in Charge for Operations, nga dili makabsan sa supply sa bugas sa Pilipinas tungod kay umabutay na ang mga dugang tuniladang bugas. Sumala pa ni Navarro ang sa 76 mil metric tonelada sa bugas ang gikan sa Taiwan og India ang nakatak na nga sa dili pa matapos ang Desembre 2023 o sa unang bahin sa Enero 2024. Sumala pa sa opisyal nga ang katunga sa milyong metrico tuniladang g import nga bugas nga sa pribadong sektor ang nagsugod nang uh, nangabot sa nasod lakip ang kabahin sa pagpakusog sa supply ni ini Aromamintinar ang supply sa bugas e sa sa grabing epekto sa El Nino phenomenon samtang uh, 20 mil kasako nga equivalent sa usa ka ka sa bugas nga na-deliver na sa wala pa ang December 25 nga unang batch sa 40 mil ka bag sa bugas nga donasyon gikan sa Taiwan sa katapusan semana sa Disyembre hangtod sa unang bahin sa Enero ang ana sa 75 mil metriko Lada usab sa bugas ang muabot gikan sa India. Una nang gidili sa India ang pag-export og nan na basmati nga puting bugas ni Hulyo aron pakusgan ang ilahang domestic supply o presyo nini Oktobre. Subli usab nga giaprobahan sa India ang pag-export og usa ka milyong metriko tonelada sa bugas sa pito ka mga nasod lakip na ang Pilipinas. O karon sa balita sa gawa sa nasod, wala gitugutan sa Korte Suprema sa nasod sa Amerika ang pag-fast track sa kaso ni ex-US President Donald Trump sa buto nga sa stress apil usab ang konserbatibong huwes nga gi ni Trump sa dihang siya ang presidente sa nasod sa Amerika. Gipagawas nila ang resulta nga gikinhangla ni Trump nga mahukman sa Federal Court of Appeals sa kasamtangan. Padayon paghihapong nga nag-atubang si Trump sa uban pang mga kaso kaniya nga adunay kalabutan sa January 6 riot. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nagpasidaan ang nasod sa Burkina Faso ngadto sa mga katawhan tungod sa mga gipakatag nga propaganda sa mga jihadist sa naasoy mga video gipamahayag sa mga jihadist nga kinahanglang muluhod ang mga katawan sa ilang kausa. gibalik sa mga jihadist ang panghitabo pinagi sa pagsulti nga ang gobyerno mismo sa nasod ang nagpasiugda sa mga panagbangi o dili sila tungo dini. Eh, nakadala ang naasoing mga pamahayag og hulga ngato sa mga kinabuhis mga Kristuanon sa naasoing nasod. O karon sa kaimtang sa pagbanabana sa sedagan sa panahon. padayong makapiktar ang hangin amihan sa Northern ug Central Luzon, isterle makapiktar sa ubang bahin sa nasod nga Pilipinas ug ingon man sa Mindanao. Antibok tibok dapit sa Mindanao makasinati og panalagsang pagpangdagom ngato na sa mapanganoran nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka -patak mga pagulan, kilat og pagpanalugdog, epekto sa isterles og localized thunderstorm. Posible ang mga pagbaha o pagdahili sa yuta tungod sa severe thunderstorm nga matagam taman hinay nga tunas kasarangan nga hangin ang magagikan sa silangan nga to sa amihan ng silangan direksyon ogang kang kadagatan hapsay nga tunas kasarangan ang mga pagbalod sukod sa temperatura dinisadak sa dakpayan siligan ang kabugnaon na nasa 25 og ang kainiton mosangko sa 31 degrees centigrado ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:20 og unya sa alas 5:36 sa sayong takna sa kagabion Inyong nabati ang kinatibok ang hanay sa balita sa alas 7 na dalit ka nato ng istasyon. DXSR 106.7 sa dial sa inyong mga radyo. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa angkor Broadcasting Corporation. Sa nga, sa tigsuwat sa itong balitang international o sa kinabuhin kristuanon, Pete Jan, sa balita lokal, Coney Island. Sa ito station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR, Kabisaya, Nonoy B. Magpasalamat o maingon. May buntag, iligan.